Usa ka Indian national nga gikan pagyod na naningil sa may barangay Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu, gipusil patay sa naglusarang suspitsado pasado alas 9 kaganabuntag. Si Luan Mirondina sa report. Nagbuyod ng way kinabuhi ni ining sudlunon nga bahin sa sitio Iba, Barangay Basak, ang usa ka Indian national nga naila sa pangang Gagandip Singh. Ang 27 anyos nga langyaw gikatahong gikan na ningil sa mga mulupyo sa dapit. Pagawa sa biktima paingon sa highway, giatangan siya sa nag-inusarang suspitsado og dayong pusil. Nahiagom ang biktima og usa ka samad pinusilan sa iyang ulo og duha sa iyang lawas. Matud sa mga mulupyo sa dapit, usa ka maayong tao ang langyaw. Dali ra kining ika-istorya ug kanunay nilang mahangyo. Kay og balibaran na nimo mo kuanram na siya kanang mo yang ora o sige tomorrow na lang nya. Nagautang mi ato ni brief kaduha unya. Og imong pasan mo pa mo yang ora siya wala man siya daghang problema nga kuan pagatur ko putan ra man gani siya. Ang biktima mag-usa ka tuig nang nagpuyo sa Abuno Pahak, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gisusi pa sa kapulisan ang motibo sa krimen. Samtang gimanduan ni Mayor Jonard Ahong Chan, ang City Director sa Lapu-Lapu City Police sa pagsulbad sa kaso sulod sa 24 oras. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisda.